lamdagan sa Ginoo. Panahon na bagunta ang kinabuhi sa kaigsuonan, ang pagdamot o pagbati. Ayaw usiki ang panahon, ang matagtag na bulawanon, paningkamutan ta ang paglakaw sa katarong. Manausab kanimo. May gugmaon nga Dios sa mong gimantala ang imong ngalan, uban ang dakong pasalamat tungod sa imong dili masukod nga kaayo ug gugma sa pagpadala kanamon ining maong dapit di namong tukuron ang simbahan nga mao'y among tigumanan sa pagdayeg kanimo. Among gihalat kanimo kining maong dapit nga nining balaan nga lugar nga among gianguma sa mga katuigan. Dinining maong dapit, tukuran namo ang bagong simbahan, isip among tigumanan alang sa pagsimba sa pagdayeg kanimo. Gihangyo namo ang imong pagtugot o pagpanalangin Ginoo. Hatagi kini og katumanan sa imong gugma o panalipod, di pahilayong gikan sa disgrasya o katalagman ang mga trabahante niini. Amahan, uban sa mainiton ng mga kasing-kasing, among ipangayo ang imong mga panalangin nining kabuntagon sa among kasaysayan. Among gihangyo nga tagan mo kami sa gugma sama sa balaan nga mahal nga kasing-kasing ni Jesus imong anak. Hatagi kami sa kadasig ug buhing paglaom nga matukod nining balaan nga yuta ang simbahan aron nakahayag magpadayon sa pagdilaab sa kahilatman sa among kasing-kasing. Kini among ipangayo pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo ug ni Maria nga among inahan. Amen. Amen. Sa ato ang tanan, matukod ang atong balay alampuanan. Ug diha sa pagtukod sa balay alampuanan, mahimo lang tang kuanpod kanang lig-on. Kay pag once mutukod tag para sa Ginoo, the more ang demonyo mo devour pud sa tuwa. Kay while kita busy, pangita sa mga simento, kapilya, pagpatukod sa mga structure, unsay angay buhaton, tanang lumilihok, mahimong vulnerable. O kita, mahimong vulnerable,